Tao na. Kaning niya oh. Kasayang aning niya si kuan man ni Madam Tunit Bustamante ni. Parinti ni kasamang Arnold ha. Tanawa oh. Ang humay mao pay pagtanom. Mao pay paghuman og tanom sa humay dako kay gasto ang farmer ni ini. Unya unsaon man tungod sa kainit unya kulang sa tubig. Katunto ato ibalik to kasamang nips o kana oh. Nang liki ang talamnan nya kani kinahanglan kayo nig tubig para mabuhi ang humay. Kani oh. No tanawa. Yang gi videohan ning iyahang kananang nga basa kana tanawa nang liki man kana stop sa dedo nga. Kaning ni anang liki. Unya mao pay pagtanom kinahanglan man ni kay kinahanglan nig tanom nimo ana pila ka adlaw sa pagtanom mo abono ka. Mo abono ka unya kinahanglan og tubig. Nya karon ting init god. Ang farmers ma-discourage na lang sunod tuig kay dinata mananom og kuanoy kay dako man kay damage ani no tanawa. Kaning ni unya karon hantod karon wa pay uwan. Wa pay uwan karon. Sumauni nga ang DA mamutang unta sila tan-awon masurbihon dito kana mga irrigation og asang sapa, asang mga tubod nga wa pa mauga. Mo ning tubod sa naugan sapa ha. Di ba kakabantay ka Idol Boy K dito sa kamutis nyo na basakan ha to mga idol sa IFM may buntag diha. Tanawa kani nang liki man eh. Ang atuang irrigation di ba Idol Boy K na kay kontak atong sa irrigation nato nga atong naang ni bisita diha sa atong ni bisita dinhi. So atong di maning kamot nga oy susihan ninyo kanang tanang tinubdan sa tubig nga gihatag sa Ginoo nato. Kay sayang kay uban tubod paingon ra sapa na mga naminaw na turo na may mga sapa das inyo ha. Yan ang mga probinsya daghan kay mga bakante, daghang mga yutang bakante. Ang tubig sayang kaayo. Dili ba din na masarngan sa gobyerno? Kanang magbutang tag dagko nga mga water pump kanang solar water pump paingon sa mga basakan, og irrigation bakaha. Ganon dili man na makaya sa gobyerno pero makaya man lagi nga bugasto tag binilyon para puhatag og subsidy sa bugas. Dili mo kana mo klaro nga makasulbad sa kamahal sa bugas. Kay kung daghan ang production sa bugas unya ang demand nato ang supply kung daghan ang supply unya ang demand sa dili na nakadaghan kay daghan supply. So dunay higayon or kanang dunay kanang tendency ana nga ang kanang na ang bugas mo barato. Bisan ganig abono, dili man tanan makahatag abono, mahal. Ang abono, pabaratuhon ang abono, ang hilo. Sa humay, kaya di man na, karon daghan man kayong piyangaw, ha?